ka empleyado sa Kapitolyo Probinsyal ang Gipasidunggan alang sa nagkadayang kalampusan nga ilang nasakmit. Si Ms. Kimberly Shane Wahing sa Provincial Health Office ug Mr. Evgeny Dalman sa HRMO, Gipasidunggan isip Employees of the Month sa bulan sa Disyembre sa miaging tuig. Samtang si Mr. Renz Alfred Fernando, Gipasidunggan sa iyang exemplary performance, isip top 3 sa gipahigayong 4th Regional Provincial Statistics Authority Quiz Bee, duyog sa selebrasyon sa National Statistics Celebration ubos sa Presidential Proclamation number 647. Gov, thank you very much, Gov, for the chance and the opportunity to be recognized. Kana, Gov, kani this is an effort of an employee and a contribution to the provincial government of Misamis Oriental. This is a testament na atong pagabuhaton ng atong parte sa atong trabaho. Itunol ang pasidungog sa mga sangguniang pananawigan members, Provincial Administrator John Venice Ladaga, ato sa sinima ng pagpakayab sa nasudnong bandila. Kini kabahin sa tinguhang makubsa ng kalisod sa lalawigan, subay sa SDPR program o paglaom development agenda ni Governor Peter Sr. Pedro Onabia sa letrang P kung participatory governance. Tumong sa administrasyong Onabia nga maila ang ilang serbisyo tungod kay dako kini og kaambag sa kalambuan sa lalawigan. Update gikan sa HRMO, ako si Alan Melahinaw, Paglaom News.